The second practice namo diri sa Gukila Integrated Farm is kining gitawag namo og rhodo. Kung mo nang tanaw ng rhodo is a rhodo Pseudomonas palustris. This is a technology gikan mismo sa Israel. Kini sa is mother rhodo na ni siya. Kini siya is live bacterium. Ni taas kay kung imo ni siyang i-apply sa mga pananom, labi na gyud sa mga pag-spray. The same ni siya sa katong inyo mga insecticides, mas nindot ni siya. Ako very effective. Labi na gyud kung doon na may mga septic tank nga nangabaho. Gahapon nagreklamo mi sa septic tank, akong gi-applyan ani in just about 30 seconds no. Tungod kay makabawa ni siya sa biogas kini siyang rhodo, no? And then kung doon na may mga nagbara sa inyohang mga kusina, applyan ni mo ni siya. Okay, mo ni siya ang gikan mismo sa Israel, mother rhodo na ni. Pero ato ning i-multiply, no? Inaner na siya gamay pero it can multiply 20 to 25 liters. Kini siya, mother rhodo. Imo ni siyang i-ferment into 30 days. Dili sila ginatudluan ani. Pero it comes out, maabot ang panahon, nakita na mo ang iyahang substance, among gi-apply. Mao mo gyud. So, kini siya approved by the Department of Agriculture ni siya. Ang imong i-prepare, simple na kayo, naara sa kusina. Onion, itlog Bisaya. Okay? And then, cloves of ahos. Kung wala kay ahos, pinaka-the best tong katong liso sa nangka. No? Kung wala kay cloves ng ahos. And then, rock salt. Inana ra siya. Okay, so pag-apply. Inana na ito pag-apply. Kung wala kay kuhan, wala kay ining tawagan ni blender, pwede na rin kuskuson. Ato rin apply, bitang. And then, kini 3 cloves of ahos. And then, itlog Bisaya. Narang itlog Bisaya man. Di pa itlog sa kanang mga ordinary itlog because ang itlog Bisaya is rich in enzymes, no? Unya taas ni siya og kining kuan. Dito bitaw kuan ano? Taas ni siya og kining melanine content. Okay? Buko na to. And then atong apply, no? Bukan. Alright. Then after na, ayun, labay ni. I-apil. Because taas na siya protein. Okay. Gano'n ato nang gihimo? Okay. Kini siya is pagkaon sa rhodo. Sa live bacterium. Pagkaon na siya sa rhodo. Muna siya atong i-ferment into 30 days. Okay. Butang kag 3/4 lang of or usa ka baso nga tubig, pwede butan nimo, then simple as that, i-blender. And after blender, ato isaksak, no? Program sa uban mga lugar, no? Then after na, pinaka minutes, then atong i-apply. Palihog ko prepare guguan be katong mga clean air kon. Inani ra siya ka simple. Talaga. And then, hugasi palihog eh. Hugasi palihog. Okay. Prepare lang kag 1.5 liter clean water. Inani siya. Niya ay lang siya puna. No? Ang nakadiferensya sa vermity o sa rhodo, kini siya, imo gini siya ang hugton. I-ferment man imo in 30 days pa, imo siyang ipabuwan sa adlaw for 30 days. Kini siya, ayon ipabuwan sa adlaw. O niya, imo siya ni siyang ilus ang iyang cup. So, mo ni siya diferensya sa duha. Pero the same ang application, lain-lain o pamagi. Insecticide, pesticides, and kini siya complete foliar fertilizer. Okay? Inani ra siya, be. Ang application na ni is 1 liter of clean water. 1 liter of clean water is 4 ka tablespoon. Ani siya nga rhodo. And then, 8. Nyari. 8 sa katong gipagkaon para sa rhodo. Because this is 1.5 liters, ato pa pila. Unom. Pwede natin apply unom. So, kini size, minimum lang ni siya. Pero kung
mudaghan, mas okay ra. No? Pero kung magdaginot ka, pwede nimo inatuon. As long as dili sa mababa sa upat. So atong i-apply. Okay. Alo ka sa kuan yan, katong kuan asa man tong imbudo. Bacterium. Kung imo na siya simuton, baho gid siya. No? Pero pinaka the best ni application for pesticides. Labi na kun nay mga kanang bao-bao, mao ni usa sa mga problema nato mag bao-bao. Applyan mo ni siya, isprehan nimo ang dahon, di gyud nakasuod. Okay? Pero ayaw na ang kini siya makapatay. Dili siya makapatay kun dili maka-prevent, no? Upat ka tablespoon of rhodo into 1 liter. So since this is 1.5, ato inomon. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Okay. And then, walo ani. So, daghan pa kayo nabili, no? Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, ito, walo. And then right after ani, imo na siya ibuhat for 30 days. Imo na siyang i-ferment for 30 days. Mahimo na ni siyang madarudo. Kay kini siyang madarudo mo na mo gi-apply, mo na gikuha na mo gikan sa Israel, unya amo na gi-multiply. Gi-multiply na namo. Mo nang asa man tong kini siya mo ni. Kini is about 2 weeks na siya. 2 ka semana na. After 30 days, mahimo na ni siyang madarudo. Application na ni, the same ra gyapon sa dormitory. Napo mo baligyan nga na sir. Na, and then right after na, imo na siyang buwad init. Kinalan imo ni siya ipabuwad. Kaya nga no, ang fermentation na ni kinalan ipapabuwad. Ang imo lang gina siya ikuha ng cup. Ano. Every 1 week, imo siyang i-shake into 7 times. Kaya para mo formulate ang iyahang katong iyang pagkaon. Para mahimo gid siyang madirudo. So, ready rin siya. Mao ni sa mo best practice na mo diri. Is rhodo and then vermicide. So in 30 days, mapareha na siya color, ana. Atong usa. In 30 days, pareha na atong color. Oh, mapareha sa color, ani. Kini. Mao ni siya. After 30 days, ibuhat ra gyud siya sa init. Ngayon ani, you can multiply up to 60 liters. Yan ni. So, mao na akong gi-encourage sa tanan. There are a lot of ways unsaon na to nga mahimo tag effective nga agriculturist. Unsaon ta mahimo effective nga farming. Kay kasagaran karon kay bawo mo ang pagpanguma kinahanglan ana. Kwarta. Dili basta-basta ang pagpanguma. Kinahanglan ka kwarta kay ay ko ina usa ka tudling ana ikaw may mo plot. Unless kung kaya nimo, pero kung di nimo kaya, manginalan manungol mo jud ka. Plus na po kay mga fertilizers imong pamaliton the more. Nya mahal ang presyo, barato ang presyo sa merkado. Sa gawas biha ang organic nga mga pananom, mamahal biya. Diri sa Africa ayaw nag untap ra. Kung mag-spray ka, pa-spray po ng ilawom. Kaya ang aphids na naa sa ilawom, kung mo mo hang dahon, naa sila naglihok diri. Okay? And then good thing kung medyo maayo ang panahon, labi na gyud panahon ting buwan, ana, pwede ka magsuroy-suroy sa imong pananom kada gabi. Tanawa kada gabi kay diha na mo atake. Kay ang atake mo gud sa mga hayop, I mean sa mga peste is every night nga siya. Kay mao na sila bad bacteria, mao na sila bad insect, bad organism. Ang good organism mao ni siya. Mao ni atong good organism na to. Mao ni makapabuhi sa atong mga pananom. Pero hinundumi kung mag-apply mo ani, ayaw mo pag-apply direct good sa plants kun dili pinaka the best good application adto gid mo sa yuta. Because ang concept magod sa karaang panahon, sige tag-spray sa itong mga pananom, pero wala na ito tanawa ang atong yuta. Kaya dapat, karong panahon na, ang i-apply na to is atong patambuko ng yuta. Dili na ito patambuko ng tanom. Tungkol kay once ka patambuko na itong yuta, muna na mo hatag na ito patambuk sa itong mga pananom. Kaya kuman karon gamit og mga synthetic fertilizers, ilang patambuko ng tanom. Pero habot ang yuta, anang kapatay. Mga kinahanglan nimo, mailhan man nimo na ang imong yuta nga walay live microorganism. During the time of kanang kusok ang init, no? Kanang straight og minute tulog adlaw, tanawang yuta basta magliki-liki.
Mao na siya ipasabot ana nga kan imong yuta kinahanglan na gyud na siya nimo patambukon. Kinahanglan butangan gyud nimo nag microorganism using the vermity and using the rhodo. Okay? Usmuna ko, ha, para di malimtan. Ang rhodo, ang vermity, you can apply direct or indirect. Ang direct is pagbutang og mga usa ka laton ba? Nya sa gulan og 1 liter, mo ibisbis nimo direkte sa yuta. Indirect katong pag-spray, no? Gikan sa kinatumyan hangtod sa pinakaubos. Mo ni pag-spray 2 to 3 times a week. Okay? The best application every morning. Okay? Kaya naman tayo panultihon yun na kanang early to bed, early to rise makes a man healthy and wise. Mo na ang pinaka-the best nga practice sa farmer kinahanglan magmatag sa isbutan. Ang rhodo, application sa rhodo, 1 liter, 10 to 15 tablespoon gihapon, o niya apply spray. Mo na siya pesticides, organic pesticides, complete foliar fertilizer. Okay?